Ohoy, what's up? Karon, tagaan ta mog tips unsaon nyo pag-ingon sa inyong kaila kung naa si Kiki nga di siya malain. Do you use with mama sa phone na kay Kiki, dakong Kiki sa lingag-ngag? Do you use with mama sa phone na kay Kiki, dakong Kiki sa lingag-ngag? Chuyag kanta bata. Sag-o lagi ni mo do. Oo, ay nunsa. Do you use me with my cell phone na kay Kiki sa imong alingag-ngag? Dakong Kiki sa alingag-ngag, dakong Kiki na kay Kiki. May habata ah. Nakasabot jud. Do, nakoy Kiki do. Ay wala man. May pa ikaw na ah. Daray.